Maayong hapon kartong tanan mga kamistri and welcome back to my vlog. Wa ka gitubag sa Dios. Na kay mga pag-ampo nga wa gitubag sa Ginoo. Ngano? Kay nakita sa Dios nga ikadelikado na sa imong kinabuhi. Na mga pag-ampo igsuon nga dili matubag sa Dios. Sa usa ka rason nga nakita niya nga kanang imong pag-ampo wa nimo na gisalig diha kaniya. Mabito nang ingon ang balang kasulatan sa Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not unto thine own understanding. Doon ay mga panahon igsoon nga kanang imong mga pagampo nakita sa Dios nga imo ragyong kaugalingon ang mapanalangin. Ginganlan na siya og selfishness prayer. Muna kung natay mga pagampo nga wa pagani gitubag sa Dios, evaluate kung imo ba nang madawat. Mahimo ba kang panalangin sa uban? Mahimo ba ka igsuon nga panalangin sa imong pamilya? Mahimo ba kang panalangin sa community? Og labaw sa tanan, kung panalanginan ka sa Ginoo gihatag sa Dios ang imong pagampo, mahimo pagang panalangin sulod sa iglesia. May hapon sa tanan.